Unsay function sa the room dinhi? Object ni siya. Unsay function sa Jenny dinhi? A positive ni siya. Unsay function sa an angel dinhi? Usa ni siya ka complement. Unsay function sa the lights dinhi? Mao ni siya ang object sa verb. Unsay function sa her ambition dinhi? Mao ni ang subject. Ani nga sentence, object ang the room sa preposition nga in. Ang noun nga magsunod sa preposition, object na siya sa preposition. Dili ni siya complement kay ang complement musunod sa linking verb kung subject complement or musunod sa object sa verb kung kanang objective complement. Parihaani, mga complement ang phrase nga may hero dinhi kay ni complete ni sa meaning sa subject nga you, subject complement. You are our hero. Ug sa meaning sa object nga you, objective complement, we will call you our hero. Dili ni a positive ang the room kay ang a positive tapad ni slang noun nga iyahang gi-clarify or gi-explain pa ang identity. Pareha aning John, gi-clarify or gi-identify ani kung kinsa ang best friend, si John. Ani nga sentence, a positive ni ang Jenny kay iyahang gi-identify kinsa ang noun nga iyahang gisundan, kining sister. Dili ni object kay wala man ni siya magsunod sa verb or sa preposition. Dili pud ni complement kay wala ni magsunod sa linking verb or sa object sa verb. Complement ang noun nga angel ani nga sentence. Dili ni siya object sa verb kay ang becomes usa ka linking verb, walay object ang mga linking verbs, complement ang magsunod nila or mga words nga mo kompleto sa meaning sa subject. Dili pud ni siya subject, subjective complement ni, pero dili subject. Ang subject dinhi ang main character. The lights dinhi object sa phrasal verb nga turn off. Ang object sa phrasal verb pwedeng ibutang between sa verb o preposition, pareha aning turn the lights off. Pwede pud nga after sa phrasal verb, turn off the lights. Dili ni complement kay wala ni magsunod sa linking verb ug wala ni mo kumpleto sa meaning sa subject or object. Mao ni ang nidawat sa action sa verb nga turn off. Maong object ni siya. Ang subject dinhi nga sentence nga question ang format, ang you. So dili pud si ang answer. Subject ang her ambition dinhi kay kini nga sentence inverted ang format to show emphasis. Naguna ang predicate ani usa pa ang subject. Kung dili ni inverted, ingani ang forma ani. Her ambition was so high that her world crumbled when she failed. Maklaro ani nga porma nga ang her ambition ang topic or subject sa sentence. But for style and emphasis, pwede siyang gamitag inversion. Dili ni siya complement kay bisan pag nagsunod ni linking verb nga was, ang so high, dili noun, dili maka-function as subject. Adverb ning so o adjective ning high. Mao ni ang complement, kining so high. Mao ni ang ni-complete sa meaning sa ambition.
Pero gipauna kay inversion man ang gigamit dinhi. Dili pod ni object kay ang was dili transitive verb, walay object nga mosunod ani.